Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na ninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga May, 16 years old, single, estudyante, taga Southern Leyte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa murag unod nga nigawas sa akong kinataw. Aron ni sabtan, sugdon ko atong grade 3 pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Tanami. Asam ta pa? Oo, oras na sa pagpakaon nato sa mga baboy. Tabangi ko. Mag-ad-ad patag bani sa saging. Maghakot patag tubig. Aron isagol nato sa lamaw. Opa, magkuha ko sa mga bakanting galon pa ha. Unahon lang nako ang pagsagob og tubig kay magabihan unya ta. Ata, ang gipasaan akong galon nga may sud nga tubig. Paita gyud ning kamagwang anak ta. Ako rin sagdi, masaligan ni Papa nga makaabag niya sa mga trabahoon. Ilabi na sa mga bugat. Kay gagmay pang ako mga mangod. Patasa, puya na gyud. Huwat sa mo nga baboy. Kaya nag-adad po gani ko aning banis. Huwat sa. Gutom na siguro na sila ba? Hey! Pa! Saan rin mo diha? Ito kasi yung mga baboy. Oh. Ay, yan na bitaw pa. Apit na kumahuman og adad aning banis. Ano man mo andad nga bani? Ako na lang kinahilayo. Ito ko kana. Ako nga isagol ka. Ako gutom na kayo ng mga baboy. Oh. Ay, lagi pa. Naisaba na kayo. Narapaon na lang ang aking inad kay. Tiwasan ko lang rin adad ang nahibilin pang bani. Sakita sa akong likod. Ingon man sa akong puson. Sa ako siguro ning kakape sa trabaho ganina. Naapala ba ko daghang tunanan? Nya, kiduka na ko niya gikapoy. May, ano di ka mato? Napaunta ko'y tunanan, ma. Anya, pagkaon na. Aron makapahuway ka na. Sakit man ka akong likod magod. Akong bataang niya puson sad. Uy, basig, madaga ka na, nak. Dugoon ka na ba? Hindi siguro maoy. Kabata pa na ako. Jis pa gani ko. Sa ako siguro ning kakapoy ganina pagpamasaw sa mga baboy. Pasensya ka na, nak, ha? Nga di nagid ko magkatabang ninyong papa ni mo at iman sa ito mga papoy. Kaya may mga mangkot pamansag kang akong atiman mo. Nakasabot ako, ma. Pero kapoy lang ko karon. Pipi, ato nga plaza ng panakits kalawasan ni mo, pi. Aron makatog ka. Unya na ng buntag sa iyong imong tunanan. Pahuway sa. Oh, salamat. Humanad ko tuon. Maligo na ko. Kaya basig malate ko sa akong klase. Pero, Reza, man naman yung akong kinataw. Mura may nag-uung. La, unsang ka ni?
Murag dunay unod nga nigawas sa akong kinataw. Sa primero, ako lang tong gibaliwa. Kay mauwa man sad ko nga musulti, bisan sa akong mama. Unya, nanlabay ang mga adlaw. Murag duha na kaunod ang nigawas. O murag, tinain ni siguro ba? Unya, usa kay gayon ana. Nagduwa-duwa mi og tuya-tuya sa akong mga classmates sa eskwelahan. Unya, kadugayag, tuya-tuya. Naabot ko sa pinakatumoy sa tuyaan. Unya, Lasag na kayang atong tuya, May, no? gusto namin, Papa. Di na ako sa tumoy sa tuyaan. Di na ako magduwa-duwa og tuya, oy, kay... Halay! Nakasakit! Halay! Nasa man kami? O si sakit di mo? Kadiyot sa ka! Manaog sa ko kay mag-CR ko! Halay! Uy, asa kami, oy! Gay, sakit na to, oy. Murag akong nalingkuran ng murag kunod nga nigawas sa akong kinataw. Napiit nga akong nalingkuran samtang nagtuya-tuya mi. Agay, sakit na ini. Diyan ako sa CR. Ubuan ako akong panty. Hala, dugo. Hala, naog ang usa nga murag kunod nga. Mura sa tinae. Hala, nadlo ko. Kasakit. Unsa? Ngano ka ba makamusulti na ako, anak, May? Mauwaw man ko, ma. Nadlok man ko kung unsa ni. Ginoo ko'y kabata pa nimong naiingon, ana. Naibaw di ay ka kung unsa ni, ma. Ay, mo'y poong sa katiguangan nga buwa na. Ha? Buwa. Manganong naman ko ini. Tungod na sa pag-inasa ni mo bugat, nak. Mao nang naun-on ang giingon ni mong murag tinaing nga migawas. Mao ba, ma? Nya, unsa man ko, ma? Inikatog ni mo magabi, inak. Bangili og unla ng imong samput ha og hawak. Aron mabalik ng naun-on ni mo diha. Oo, ma. Mura man ugway epekto ang gipabuhat ni mama na ako. Naana nabangilan na nakukulo ng akong sampot ug hawak. Pero napamangyapon tong usa ka murag unod nga nigawas sa akong kinataw. Dili baka ako May kahigayunan ko nga makatrabaho sa Manila. Ha? Mularga ka sa Manila pa? Mga itanong na bahala sa ito mga binuhing baboy, ha? Ayaw baya sila papasari, ha? Ayaw pasag di sa kaon kay... masugpo ang tubuon niya, anak. Na, samot ini ang akong kibati. Bisan sa akong sitwasyon, wa ako'y nahimo. Ako'y nipuli sa mga trabaho ni Papa sa pag-atiman sa among mga baboy, kay nilarga man siya sa Manila. Mas nisamot ang akong kahago sa trabaho. Dugay na unta ko nga mupadanin niyo ini akong suliran, pero mauwaw lang ko. Unya, niya ang akong mga pangutana, mao kining sunod. Unang pangutana, may murag unod o tinaay nga nigawas sa akong kinatao. Ang pangan sa amo ani kay buwa. Buwa ko, no? Pero unsa man gi medical term ini?
May babae ba gyud nga maingon ini? Unsa may hinungdan? Ang pagsigi ko ba og alsa og bugat? Ikaduhang pangutana. Kung napagsigi na kog alsa og bugat ang hinungdan, bawal na ba nako mangalsa og bugat? Unsa may akong buhaton nga pobre man mi, mangalsa man gid ko og bugat. Ikatulong pangutana. Unsa may paagi aron nga mawa ni? Kay sakit man gud kaayo kun matandog. Kinahanglan ba gyud ning operahan? Mauwaw man gud ko kay dalaga na gud ko ron. O basin, naay paagi nga lain nga mawa ni. O pinaagi og tambal ba? Ikaw pa to katapusang pangutana. Unsay posibleng mahitabo kung dili ni mawa nako? Tinuod ba nga maglisod ko og panganak ani o dili gyud ko makaanak kung maminyo ko? Malihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong siliran, May. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Anya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor ko, psychiatrist ug drug addiction specialist, ako motambag sa inyong mga problema ang punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kani nga ang sakto kuno nga tabang is not nga mutabang ka kay naa kay giapas pud nga baos later on, no? Ang sakto kuno nga tabang is mutabang ka sa usa ka tawo nga naghinanglag panabang, kakining tawhana inis capacity wa doy tay chance nga mo return na compliment, ha? Mo na sakto nga natabang. Kining atong kinabuhi, magplano tagdagko kay mga butang. Kung gusto ko ugma nga mo ni mahitabo pero wa gyud kay kasiguruhan. Wa kay kasiguruhan sa imong ugma, no? Kay only God knows, no? Daghan kay sa mga kigsuonan nga di na maabtan og buntag, ano bitaw? So di kita kay balo karon sa atong higayon, no? So karon sa atong panahon nga kuhaon ta sa Ginoo. So mutan lang kita. O dai magud po 100% naman sa dili ka pero kung naala kay mga plano mao lagi na. Dili ka mag-expect nga everything will go smoothly as you plan, no? Kay mga plano mantag mahitabo dingon ani pero dili mahitabo, pasensya. So mayong sa tao nga kibalog gyud ka mo dance with the music. Alright? So ato magtatampo kana adlaw si May, 16 years old, janti pa ni si May taga Southern Leyte. So going back to our sender, si May nga taga Southern Leyte, ha? Nakunoy mas nabati na tugay sa drama, nakunoy murag unod nga ninggawas sa iyang kinatao. Murag unod o tinai ba ninggawas sa kinatao. Gitawag kuno ni sa Southern Leyte og buwa. O, tungod ba kuno ni kay masisag alsa og bugat, of course mangistrain magug ka. Sa sa kunoy tambal ani, kay maulaw ba kun siya kay dalaga na gud siya 16 naman ni si May, no? Dili nang maulaw, imo lang doolon po, bigay ni of course, tanaw da sa imong kinatao, unsa bagay problema, unsa bagay tik tambal ani, nya maglisod ba kuno siya manganak literon o dili ba siya manganak? Kung makurihian ni siya may manganak gyud ka, no? Sige nang imong nang giingon imong gawas nga unod ya sa imong kinatao mo na yung gitawag na mo og vaginal prolapse, no? Sa may mga hinungdan ani, angadto sa mga sige nagpanganak, of course dili nimo apply nimo kay 16 pa man ka. Kung mga nagmenopause na o nay mga surgical problem, ay mga dara na more than 50 years old. Grabe nga mga exercise. Maybe this is the reason siguro. Mag-lift ka og heavy object, na? Sa mga naay mga mo strain ka inag bowel movement nimo. Nakusog ka mo atching, mo ubo, na kay respiratory tract problem. Usa mga hinungdan, no? So murag kag among feeling murag bugat ang imong sa imong kinatao sa imong lower back murag sakit murag heavy gyud imong pelvic area nya naa kay urinary incontinence kun naa kay ingon aning vaginal prolapse difficult ka mo move sa imong bowel murag kag mo feel nimo rubag na ay naghang dang napita sa imong kinatao. Saan na ipag-diagnose? Adtog yung kanig ubigay ni May sa Southern Leyte, no? I don't know, maasin ba ka? Ayun yung pagpaminaw diya ni Nestor Obra, no? Maasin. Musta na magagaw? Huwag nakakas maasin, May. Doon ka diya sa atong provincial hospital. Huwag diya ka sa Sugod, tayo district hospital diya. Anahawan, nasa tayo district hospital diya. Doon ilang Jublak Lukinte, na district hospital diya. Ganun mga hospital diya sa Southern Leyte, no? Huwag na po tayo practicing nga mga ubigay ni diya, no?
may silingan da, Doktora Saruna, pwede ka mo dool niya, nag-refer ko ni Doktor ni Obra. So, ilan ning MRI o pelvic exam kanila, no? Para masuta kung sa mag-himong hinungdan. Na atay mga kuan ni, na atay mga tambal niya ni, napoy mga ilan ning insertan og tampon. Mura siya, murag balloon, murag rubber, plastic, na mo support inside your vagina, nga din na siya mo prolapse, no? Of course, ang pinaka-ultimate do dani nga inunta solution is surgical intervention. So, dili ka, you cannot push it back, ha? Kaya i-push ni mubalik lang gihapon kung walay inunta mong support niya nga kiningingon ako tampon, no? So, kung mu-left gani ka, kiningon ka kanang alsa og bugat kato sa mga bodybuilders ba nga mag-alsa og mga dumbbell, kinahanglan nga ari nimo ang yung kusog sa imong tiil, dili lang sa imong kamot. Nga don't lift alone, kinahanglan na kay coach, ha? Ari ang kusog sa imong kamot. Nga ang imong tiil kinahanglan mag-spread, ha? Wide far apart ba, dili kay nag straight attention position ka para sa rotation na mas una nga magtupong ang imong tiil. Dili magtupong, kinahanglan magbika ka ba, mura kag buwagon imong tail. Ayaw pinag-lift nimo, kung mag-lift man gani kag something bugat da sa Southern Leyte, ayaw i-jerk or ayaw kanang sa jerk, ayaw murag ilubag ba ang imong lawas, ha? Imo nang hinumdum ko sa una nang nami mga silingan dito sa buwak gamay nga arsa og mga kupras, mga lanot. Ila pa man ang kuan-kuanon ang ilang alsahon. Murag imong i-familiarize ba asa bagay sakto aning makuan sa kung abaga or ana bitaw. So you hold the object close to your body. Mao na mga sikreto, no? So kung sa man ka muduol og ubigay ni, akong ima mo ugduol gyud kanang ubigay ni kay vaginal prolapse man ni or buwa makang tawag gani sa Southern Leyte, no? Kung ma-associate ng buwa katong magkupras mi dito sa bukid sa buwak gamay, nay buwa kada bitong lubi nga nay turok gamay, imo nang buwakon yan nay buwa sa sod, kita nindot ta kanon na mo nay ganahan ako kanon, mas nindot man na kay sa butong. Mo nay buwa, pero buwa kun ang tawag gani sa Southern Leyte kining nay vaginal prolapse. So kano sa man ka modolog ubigay ni? Kung fail ka, amura bag naabi mag-ungong da sa imong kinatao, amura bag mugawas gud siya bisag unsaon imong pugong nya na kay sakit sa imong lower back, sa imong pelvic area, o nya na kay problema sa imong pag-ihi or kung naa kay sex contact, ha? I hope wala pa kay sex contact niya, exercise pabaya ka. O later on ba kung na kay sex contact nya naabot ka aning vaginal prolapse, musa nagi kay painful nga sexual contact, sakit siya nya na kay every now and then na kay mga vaginal bleeding, wa pa man imong menstrual cycle, expected na siya. So mao na nga ako ika-sulti nimo, ayaw lang kaulaw kung pananglitan eksaminon ka ubigay ni, umingon siyang operahan ka, you submit yourself for operation, para labing madaling panahon, mga pangutanan nimo magkaanak ba ka o dili ka magkaanak ka, I don't think so. Makorrektin ni siya, wala man ni siya relationship sa imong production, sa imong egg cell dito sa sod, sa imong ovary. Ito, araman ng ovary, fallopian tube sa sod. Ang kanang imong vaginal prolapse, cervical, naraman sa outside, no? Naman kay dito sa sod nga mga ovaries duha ka buok, no? So mao na siya nga as soon as possible giguan si an gynecologist para nga makurihian ang imong problema, may tugod ng ning ungong dia sa imong kinatao, and I hope nga makorrekted niya as soon as possible. Kay later on makauyab ka, maminyo ka, wala na problema na nagna kay gusto mo manghimog bata, then pwede ra anytime. Alright, so inaw kasabot kami ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw karon sa atong programa kini akong suliran ngadto sa mga taga Dubai, taga Europe, taga Amerika, Australia, New Zealand. Di lang muna ko paghingalan, gawa na ko'y oras. Hanggang kaing salamat sa inyong mga live streaming ng mga pagpaminaw sa itong programa. Kini ang akong suliran. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalabaton kay ko from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakareman. Daghang salamat o maayong adlaw.